Boker Tov sa Hebrew. Pagtibaya. Ang atuang lesson karong untaga is about Messiah. Duha kini siya ka parte na atay gitawag nga pre-messianic era sa kanang paduol ng pagpatimaw sa Messiah o ang katong panahon na jud sa Mesiyas. So, ang kapanahunan sa gitawag og pre-messianic o messianic ug ang pagkatawo sa Mesiyas usa ka komplikado o kasagaran wala nasabtan og insakto sa mga nagsubay niini o nagtuon niini. Kini nga hisgutanan nga naghilambigit o ubay-ubay nga tawo o proseso sa panghitabo. Samtang ang katibuk-an nga impormasyon hayag sa mga kasulatan o sa balaang kasulatan. Apan ang mga partikular nga detalye magpabilin nga espekulasyon hangtod sa aktual nga oras sa iyahang pagpatimaw. Sa kining maong pagtulunan atong repasuhon ang mga kamatuoran ug mga pangutana may tungod sa pag-abot sa Mesiyas. So unsa ning pre-messianic or before messianic era? Daghang nakasulat nga propesya bahin niini or midrashim, mga laglom nga pagpasabot sa mga nakasuwat sa balaang kasulatan o uban pang mga tinubdan. Nagaingon kanato nga samtang ang panahon sa Messiah or Mesiyas or Moshiach nagkaduol, ang kalibutan makasinati og kausaban o kagubot. Daghan niini positibo ang resulta apan adunay magdala og pagkaguba sa mga daghang aspeto. Sa Isaias 59 versikulo 15, Isaias 59 verse 15, ingon dito nga ang kamatuoran mapakyas or Hebrew, ingon dito nga neederes. Ang Talmud o kaning mga itawag nato og oral Torah, mga pagpalawom sa pagpasabot sa balaang kasulatan sa ning Talmud, mga records sa mga pagtulunan, sa mga nilibo na kapin katuig, nilibo katuig ng nilabay. So, ingon ang Talmud nga ang pulong nga ni Ideres may kalabutan sa pulong nga panon. Ang implikasyon niining bersikulo nga Isaiah 59 versikulo 15 nga ang kalibutan mabahin-bahin sa daghang grupo o panon. Matag usa moingon nga sila ang sakto. Daghang mga reliyon nga moingon nga sila sakto. Yang usa mali. So kakahitabo na ni siya karon. Ang matuod nga Torah, we understand nga kaning ingon nga Torah, these are the instructions. Kung sa English pa ni instruction, Torah. Or kung sa Bisaya pa, mga sulundunon, instruction. Mao na nga kaning kumabritag Bible, ang pinakauna jud nato nga makita is ang Genesis, sunod ang Exodus, sunod ang Leviticus, sunod Numbers, ikalima ng Deuteronomio. So kana siya tanan kanang lima, mao na siya ang pinaka taas og level nga instruction alang sa katawhan sa Israel o sa tibuok katawhan sa kalibutan. So kanang lima. Then ang sunod kanang mga sinulat sa propeta o ang sunod katong mga sinulat sa hari o uban nga mga manunulat diha sa atoang gitawag og Tanakh. Tanakh is mao na siya ang original nga Bible. Ang Bible nga iya sa mga Israelita nga ilahang yampingan sa pila ka libo katuig ng nilabay. Pila ka libo. Ikan paghatag kang Moises dito sa bukid sa Sinai, 3,300 katuig ng nilabay. Hangtod karon giampingan gyapon na sa mga maalamon o mga mangtutudlo sa Israel. So walay rason nga musunod taglaing katawhan kay dili man sila ang gitugyanan sa balaang kasulatan. So nasayran nato nagila din ang giampingan unya
dili na day na para sa ilaha, kung dili para na siya sa kaluwasan sa tanang tao sa kalibutan. So, sa kaning panahon sa pre-messianic or una mo patimaw ang Mesiyas, usaka ang gitawag nato nga atheismo or atheism, kana bang dili na mo tuo og Dios na ay Ginoo. Yun ana, daghan na nang mo gawas ini nga duol na ang Mesiyas. So mulukop sa kalibutan ug ang mga reliyong pagtulun-an gitamay sa panahon nga naguna sa Mesiyas. Daghan mga Hudyo, mga Israelita, kaning gitawag og Hudyo, actually nangilad lamang guni siya paminaw tungod kay gipangilad sa mga Romano. Ilang gipasangil nga maodoy dahilan nganong namatay ang ilang Mesiyas. Pero ang tinuod ana, ang mga Hudyo or mga Israelita ang gitugyanan sa balaang kasulatan, unya sila ang gisaaran nga magdala og kahayag sa tibuok kalibutan. Sila ang ato ang sulundunon, ang ilang pagtulunan mo'y ato ang kuan. Nganuman, sila ang giingon sa Exodus 4:22 nga kinamagulangang anak sa makagagahom. So, isip kinamagulangang anak nga mao man di nakasulat sa unang parte jud sa Bible. Again, Exodus or Exodo 4:22. Klaro kayo, hayag kayo nga giingnan sa makagagahom si Moises nga ingna si Pero nga ang Israel ang akong kinamagulangang anak. Busa buhi siya. So again, kanang dungag nga kasulatan or New Testament nga giingon nga naay bugtong anak, kana siya nisupak na pod or nisukwahi na pod sa pagtulun-an nga tinuod. Mingon tag pagtulun-an nga tinuod, mao na siya ang ilahang ginganlan og Old Testament. Pero sila ra may gaingon nga old na. Actually walay old, kundi mao lang yun siya the only testament, the only Torah, the only instruction from the Creator sa tuang makagagahom. So daghang mga Hudyo ang mobiya sa Torah o sa ilang pagsalig. Mobiya daw. Apan ang mga maalamon makaila sa kining sapa sa walay pagtuo. Pagsulay lamang kini o sila kinahanglan magpabilin nga lig-on sa ilahang pagtuo. So mao kini ang buot pasabot sa bersikulo nga Daniel 12:10. Nag-ingon nga dili makasabot ni ini ang mga daotan. So mo kini ang buot pasabot sa bersikulo Daniel 12:10. Dili makasabot ang mga daotan og magpadayon sila sa ilang pagkadaotan. Apan ang mga maalamon makasabot gayud niini. So ingon pa, daghan ang magpalayo sa Torah o kamatuoran. Apan makita nila nga ang mga panghitabo o makita nila ang kahulugan niini ang mga maalamon. So mobalik sila sa Dios, sa Israel. So numduman na to nga naay mga Diyos, naay mga kanang inapasayaw-sayaw bitaw ma January o Diyos man na siya. Nga naapoy birthdayhan og Disyembre kana Diyos na siya. Ang atong gisgutan diri nga Dios nga tinuod is ang Dios ni Abraham, ang Dios ni Noah o ang Dios ni Isaac ug ni Jacob. So mao na sila ang ato ang gisundan nga pagtulun-an. So kung naman gani mo sunod nga mga magpaila kanato og lain nga Dios. So daan nakabutang na sa Genesis 13, sa sinugdanan sa Genesis 13. Nag-ingon na diha nga naay mga magbuhat og milagro unya ilikay ta sa tuang pagpaduol sa tinuod nga Dios sa Israel. Unya kanila lamang is pagsulay. Basahon nato sa Deuteronomy 13. Kita nato diha nga kanang mga moabotay nga or niabot nga mga tawo nga nagaingon nga sila daw anak sa Dios, naingon ana. So mga pagsulay ra na siya sa kalibutan. Kay ang tinuod nga labing gamhanan is katong giampuan ni Abraham,
ni Isaac ug ni Jacob, ug giampuan ni Noah, giampuan ni Adam ug mga kaliwat niya. So mo toy ato ang balikan, mo toy ato ang subayon kung kinsa to siya o niya unsa to siya. O na siya ang kuan kay kaning mga bag-o nga mga Dios nga gitudlo sa ato sa mga Katsila o mga Romano o sa mga Grigo, ila ng Diyos, dili na Diyos sa Israel. So, mao na nga, kung musunod ta sa mga Romano, musunod ta sa Grigo, musunod ta sa mga Katsila, so meaning to say, ang Diyos nila ang ato ang isamba. Ang Diyos sa Israel, mao na, nakalimtan na nato. So, mubalik ang mga maalamon daw kuno diri sa Daniel 12:10, mubalik sa tinuod nga Dios apan biay-biayon sila tungod sa pagbiya sa naandan nga mga reliyon o kultura. Mao kini ang bot ipasabot sa bersikulo sa Isaiah 59:15 nga isipon nila nga buang-buang ang mulikay sa dautan. So remember nga ang kaning pagsamba gawas sa langit nung amahan is kasuko na niya o kana usa ka dautan nga butang. So sa panahon pod nga hapit na mopatimaw ang Misaya ay pag-ubos sa relihiyong pagkahiusa. Resulta kini sa pagkaubos sa maayong pamatasan, moralidad o importanteng sosyal nga mga institusyon. Tungod sa paspas nga kausaban, ang ginikanan sa ilang mga anak masinati ang kalibutan sa lahi nga termino. Ang resulta, mawad-an og respeto ang mga batan-on sa mga katiguangan o sa ilang mga ginikanan. Naay mga gobyerno nga dili na motuo og Dios og ang mga ekonomiya nga bagsak. Kini kaubanan sa paspas nga pagsaka sa populasyon o mga katawhan, daghan ang katawhan sa kalibutan. Ngao kini ang panahon sa grabe nga palas-unon. Sa Midrash Tehillim 22 paragraph 9 nagaingon nga 1/3 or katulong bahin sa kalibutan ang mag-antos mahitabo sa henerasyon una magpatimaw ang Mesiyas. So 1/3 of the world will suffer during the generation before the Messiah. So naapoy pagsaka sa sekular nga kaalam sa science, kusog taas ang siyensya, ang teknolohiya aning mga panahon na. Ingon sa ulahing mga otoridad sa Torah, adunay pagbutho sa sekular o siyentipikong kaalam una moabot ang Mesiyas. Mao kini ang ipasabot sa nakasulat sa Zohar 1 page 117a. Sa ika-600, sa ika-600 nga tuig, sa ika-unom nga milenyo, ang langit nung mga ganghaan, the gates of heaven, sa kaalam, the heavenly gates of wisdom, maabri og ang ubos nga balon sa kaalam, moabli. Kini moandam sa kalibutan sa pagsulod sa ika-7 nga milenyo o the year 7,000. Sama sa usa ka tawo nga nangandam sa ika-7 nga adlaw sa Sabado, una ang pagsalop. So sa tuwang nasayran, pinagi sa tuwang mangtutudlo nga nanata sa tuig 5,782. So sa ika-6,000 ka tuig or before sa ika-6,000 ka tuig, we are expecting nga moabot or magpatimaw ang Mesiyas. So, kining maong propesiya mutugma sa Hebreo nga tuig 5,600. Kining pagsaka sa siyensya ba, sa teknolohiya. Itabo ni siya itong 1840 or sa tuig sa Hebreo 5,600 na sinugdanan sa bagong panahon, tawhanong kaalam or science. So, ang sunod nga timailhan nga duol na ang Mesiyas is kaning nakasulat sa Salmo 147, 147, verse 2, versikulo 2. Nga gingon, tapokon
sa Dios pagbalik ang nakatag nga katawhan sa Israel. So nagakahitabo na po ni siya karon, daghang mga namalik na nga mga katawhan sa Israel gikan sa India, sa Africa, sa Europe, sa Amerika. Hinahinay na silang nagabalik gikan pagka-establish sa ilahang yuta sa Israel atong 1948 human sa gira nga ikaduha sa kalibutan, World War II. Nabalik sila sa yuta sa Israel. Hinahinay po og balik na karon ang mga katawhan na nakatag gikan pagsakop sa mga Assyrian, pagsakop sa Babylonian, sa mga Grigo, sa mga Romano, sa pagkuan sa ilaha sa mga German panahon ni Hitler, patay sa ilaha 6 ka milyon, patay sa ilaha 6 milyon ang gipatay ni Hitler sa ilahang kaliwatan. So mo na sana sa itabo nagkatag-katag sila sa tibok kalibutan. So karon nga hinahinay na silang balik, so mao na ni siya ang nakasulat sa propesiya. Una niini ang Salmo 1:47. Salmo 147 verse 2. Tapok ko niya ang mga nagkatag sa Israel. Then sa Deuteronomy 30 verse 3. Deuteronomy 30 versikulo 3. Ingon diri nga panguhaon kamo sa Dios gikan sa mga nasod diin kamo patibulaaga. So naay mga saad nga kaniadto pa isaaran na sila nga human sa ilang pag-antos ibalik sila sa yuta ug di na sila maibot sa ilahang pagkahimutang. Ato may numduman nga ang Israel gikan pa atong pagbalik nila diha sa ilahang yuta human sa gira, walay undang nga ginagira sila sa mga silingan ng mga nasod sa Saudi, sa Egypt, sa Syria, sa Jordan, sa Lebanon. So gitabangan na sila pero di jud sila mapildi bisag gamay ra sila. Minilyon ang sundalo sa kalaban pero sila pila lang sila kalibo pero di jud sila maibot. Hangtod karon sige gyapon gubat ang Israel, tabangan gyapon ni sa mga silingan nila nga mga nasod pero di na jud sila maibot nganuman tungod na sa saad dire sa Deuteronomy 30. So kung ato ang bisitahon ang Deuteronomy 28, giingnan dito nga ikatag niya ang mga katawan sa Israel tungod kay gahi silang ulo, giingnan na sila nga magampo mo sa ako lang, ayaw sa lain-lain kay or sa lain kay siluso ko nga makagagahom, dili ko gusto nga ang himaya mapunta sa lain. So usahay manggod kaning mga Israelita maminyo og dili Israelita madala sila sa tinuhuan atong mga taga gawas nga nasod. So mao nang rason nga gikatag sila pero karon nga nanginahinay sila og paduol balik sa makagagahom mo nang isaaran sila sa Deuteronomy 30. So mahuman o una ang pre-Messianic nga panahon dunay kagubot pagbalik sa mga Hudyo o Israelita sa ilahang yutang natawhan. Ang proseso sa pagpadayag inanay o madalian o milagruso o natural o walay kasiguruhan unsa ang pamaagi nga mabalik sila. So pagkakaroon makita nato natural siya nga proseso kay ginabalita man na sa mga world news nga ginasakay og mga eroplano, ginasundo sila dito sa India. Nya ang uban na nakay barko. So kana siya natural nga proseso pero naa po daw milagruso nga proseso. Nya pwede po daw inanay, pwede po siya madalian. So ang klaro lang yun dire is makabalik sila tungod kay ubanan sila sa makagagahom. No bitaw nga basahon nato sa Zacarias 8:23 nga nagkalaing-laing nasod mukuyog sa mga Hudyo kay tungod nasayod daw kita nga sila ang inubanan sa makagagahom. Tinuod man na kay gikan pa sa panahon ni Abraham, kang Isaac, kang Jacob, panahon ni Moses ug sa mga propeta sila man jud ang inubanan. Wala man ta kakita og Pilipino dito
ang Pilipino kasagaran oy maayo kayo mo pasabot, maayo kayo mo himo-himo og mga meaning sa Bible nga dili man kita ang gitagaan anang Bible. Ang gitagaan ana ang katawhan nga Hebreo, mabitaw ang original nga kasulatan is nakasulat sa lingwahe nga Hebreo kay sa ilaha na gihatag. So sila ang naay katakos nga mopasabot sa atoa ana. Dili pwede nang ginahimo sa atoang mga kapastoran o kaparian nga sila-sila lang ang mo interpret sa Bible. Mao na nang resulta nga nagkadaghan na kayong mga reliyon, lalo na sa Kristiyano. Daghan kayong mga religion tungod kay lain man og label ang ilahang hunahuna, so lain-lain pod ang ilahang pagsabot kung unsay nakasulat. Pero sa pagtulon ang Torah, dili man ta kinahanglan nga maghimo-himo gato ang mga kahulugan diha sa balaang kasulatan kay naa na may pagtulunan nga sundo na lang nato. Anong palisdan man nato atong kaugalingon nga naa na may mga pagtulunan nga nilibo ka tuig nang nilabay sa mga malamon sa Israel, mao to tong ginasubay. So, iyon dire sa Isaiah 11, versikulo 11 ngadto sa 12. Iadto unyang panahuna gamito na usab sa Dios ang iyang gahom aron pagtigom sa nahibilin niyang katawhan. So kani milagroso ni siya siguro kay gahom naman ang giisgutan. Iisa niya ang usa ka bandila sa ka banner aron masayod ang kanasuran nga tigumon niya ang mga sinalikway nga katawhan sa Israel ug ang nagkatibulaag nga katawhan sa Juda gikan sa upat ka sulok sa kalibutan. So this is Isaiah 11, verse 11 to 12. Klaro kayo nga ang pagluwas sa mga Hudyo gikan sa ilahang pagantos sa kamot sa mga mananakop nila is gisaad sa ilaha sa kaning tuang makagagahom. So nagakahitabo na ni siya karon nga ang Israel daghanang namalik nga mga kadugo nila didto. So ang sunod nga mahitabo is ang gitawag og pag-restore or pagbalik sa propesiya. Kay sukad nga giguba sa mga Romano ang templo sa Israel atong tuig 70, dili man na siya ikalimod, kinaaman na sa history, sa asa nga encyclopedia, i-type ninyo destruction of the temple 70 AD. Gawas na siya. Yeah, gawas po diha nga si Emperor Titus, emperador sa Roma, mao'y nagpaguba sa templo sa Israel. So katingalahan kayo ang mismong gaguba sa templo sa Israel, ang templo sa Diyos sa Israel, mao po'y imbento sa relihiyong Kristiyano. So murabag kalaban mortal sa Israel, unya sila na noon may gahimo-himo og bag-ong reliyon nga ilahang gitabon sa Israel, ilahang gisapawan ang Israel. So ang propesiya nawala na ni siya sukad nabungkag ang katong templo. So kanang mga moingon nga mga prophet karon, ingon sila nga nakakita sila og unsay mga mahitabo gabahin sa makagagahom, unsay iyang mga himuon sa kalibutan, kanang ingon ana dili na siya tinuod nga propesiya. Kay ang propesiya is kailangan magikan sa usa ka Israelita nga naay katakos na ato yung qualification una ka mahimong prophet, dili basta-basta nga ini person. Kung naman gani tao nga mingon nga prophet pod siya, posible ana lain ang gauban niya, basig giubanan siya ni Satan, itagaan og pagsulay, tistingan ba para ang ubang tao madani niya nga mawala sa pagsimba sa tinuod nga makagagahom. Mao man ay purpose ni Satan, maghimo-himo og mga milagro para madani ang uban nga mutipas padulong sa dalan nga dili iya sa makagagahom. So gawas sa matagnaong mga timailhan sa usa ka nasunrong pagbalik sa Israel, kini sab usa ka kinahanglan nga parte sa proseso sa pagtubos. Pasabot kinahanglan ang mabalik ang propesiya aron mahitabo ang pagtubos sa mga Israelita. Atong makikita nga ang pag-abot sa Mesiyas o pagpatim-aw sa Mesiyas
dungan sa pagbalik sa propesiya. Apan kani mahitabo lamang kung ang mga uban pang kondisyones matuman. Usa niini ang mayoryang populasyon o kadaghanan sa kaliwat sa Israel o mga Hudyo magpuyo na sa yuta sa Israel. So kinahanglan nga halos sila na tanan na sa Israel, nagpuyo na dito para mobalik ang tinud-anay nga propesya. Sabi sa kong ingon, kung naay mag-ingon-ingon nga propeta sila, na sila mga propesya, basig og alay hallucination na alay diferensya sa ulo ba? Or ikaduha, pwede nga nailain nga gagabay nga pwersa sa iyaha para sulayan o makabig niyang uban nga tao nga dali lang pud madani sa iyahang mga tamis nga dila. So mao na kuyog na kadtong mga kulto o nga uban pa nga mga reliyon kay ang ilang mga leader daw kuno nay makita nga mga bisyon yun wala na siya karon. Mintras wala pa natukod balik ang templo o wala pa ang Mesiyas, wala pa'y propesiya nga tinuod. Tanan pagsulay pa lang. Busa adunay dapat nga pagbalik buyo una maubot ang or mapatimaw ang Mesiyas. So ang ikaunom is ang cultivation of the land. Ang kaning pagtambok sa yuta sa Israel. Kay sukad manggod nga wala sila nagpuyo na didto. Ang yuta sa Israel sama sa disyerto, dili pwede matamnan kay mao puy nakasuwat gunagod sa Deuteronomio na samtang nakatag ang katawhan sa Israel o kadaghanan sa ila nakatag dili mahimong malambuon ang yuta pagabot sa mga agrikultura o tanom. Apan sa Ezekiel 36 verse 8, Ezekiel 36 verse 8 ingon dire, apan kamo mga bukid sa Israel, manubo ang mga kahoy diha kaninyo ug mamunga kini alang sa akong katawhan nga mga Israelita kay hapit na silang mopauli. So kasulat Ezekiel, another verse, Isaiah 41 verses 18 to 20. Padagaydayon ko ang mga suba sa taas nga mga dapit ug ang mga tuburan sa kapatagan. Himuon kong katubigan ang disyerto ug ang malangyuta butangan kog mga tuburan. Patubuon ko sa disyerto ang mga kahoyng sidro, akasya, mirto, olibo, pino, inibro ug sipres aron makita, mahibaluan ug masabtan sa katawhan sa magkalaylaing nasod nga ako ang balaan nga Dios sa Israel. Mao ang naghimo niini. So kaning mga bersikulo, kaning duha ka book sa Ezekiel ug sa Isaiah, duha lamang sa mga daghang propesiya may tungod sa gibag-ong pagtikad sa yuta sa Israel. Una, may tabo ang pagtubos. Then ang ikapito is kaning gitawag nga gubat or war of Gog and Magog. Una sa mga katapusang proseso, una magpatimaw ang panahon sa Mesiyas. Ang gubat sa Gog o Magog. Sumala ni Propeta Ezekiel sa Kapitulo 38 ngadto sa 39. So mabasa nato ng gira nga mitabo sa Israel nga panguluhan sa usa ka ginganlan og Gog. Makita nato, mabasa nato siya sa Ezekiel chapter 38 o 39. Unya sumala pod sa Suhar chapter 2 page 32a ni Rabbi Simeon Bar Yochai, ang gubat mahitabo sa palibot sa Jerusalem. So ang gubat daw mahitabo sa palibot sa Jerusalem. Mao kini ang katapusang dakong gubat para sa yuta sa Israel. Human ini mahimong malampuso ng Israel ug mailhan siya. So human ini ang mga Hudyo magpuyo na nga luwas sa pagpanghasi sa ilang yuta. Sumala kang Rabbi Akiva, ang gubat mudunar og usa ka tuig. Bisan pa ang Gog and Magog nakita sa unang bahin sa Tanak or sa Hebrew nga Bible. Ang insakto nga pagkaila sa maong nasod sa moderno nga panahon dili pa masiguro. Daghang mga ingon nga mao daw ni siya ang Iran or ang taga Roma
pero di pa na siya sigurado. Sumala sa Talmud ang Salmo 2 chapter 2 usa ka pakisayran sa maong dako nga panghitabo. So naay ideya nga gihatag sa toa ang Salmo chapter 2 bahin aning Gog and Magog. Normally sa tuang pagtulun-an gikan pa sa panahong Kristiyano pa nahibaw-an nato nga naay isa ka Mesiyas. Apan ang gihisgutan sa tuang mangtutudlo o maalamon sa Israel adunay duha ka Mesiyas. So nakita ni siya diri sa Ezekiel 37. Ezekiel 37 versikulo 16 up to 17. Again, Ezekiel 37 verses 16 to 17. Ingon diri, tao, pagkuha og lipak og sulati kinig ang gingharian sa Huda, unya pagkuha paglaing lipak og sulati kinig ang gingharian sa Ephraim. Sumpayi kini nga duha ka lipak aron mahimo kini nga usa na lang diha sa imong mga kamot. So naay Mesiyas nga magikan sa kaliwat ni Ephraim. Naapoy Mesiyas nga magikan sa kaliwat ni Huda or sa linya ni Haring David. So kada Mesiyas na ani siya buhaton sa matag ilang panahon. Ikaduhang verse is sa Isaiah 11 verse 13. Gihisgutan na pod ang katong about sa kaliwat ni Ephraim. Mao ni giingon sa bersikulo 13, Isaiah 11 verse 13. Ug ang kasina sa Ephraim maundang ug ang mga kaatbang sa Huda mga laglag. Mawala na ang kasina sa Ephraim ngadto sa Huda ug ang kapungot sa Huda ngadto sa Ephraim. So kaning bersikulo nagtudlo kanato nga duha ka Mesiyas, sa duha ka Mesiyas adunay individual nga misyon base sa ilahang abilidad. Ang katong Mesiyas nga unang mugawas kaliwat ni Ephraim o kaning katapusang Mesiyas kaliwat ni Haring David o ni Huda. So dili sila masina sa matag usa or musapaw sa ilang magkadaaydaing buhatonon. Matag usa ka Mesiyas adunay panahon og si Mosiak bin Yosef ang amahan ni Ephraim si Joseph man, si Joseph. Mao na siya ang mauna nga mopatimaw. So isgutan nato karon ang Mosiak bin Yosef or ang Mesiyas sa kaliwat ni Joseph. Tanang panghitabo hangtod sa gubat sa Gog and Magog, katungdanan na siya ni Joseph. Kung ingon kay taog kanang gubat bahin sa Gog and Magog, ang karakter ana nga Mesiyas is si Ben Joseph, kaliwat ni Joseph or kaliwat ni Ephraim. Makita na to sa Elias. May numduman nga si Propeta Elias wala ni aging kamatayon. Ikuha siya sa usa ka kaning karuwahe gikan sa langit, golden chariot. Ikuha siya unya gidala siya sa langit nga buhi. Si Propeta Elias mabasa nato na sa balaang kasulatan. So human sa pakigubat sa Israel panahon sa Gog and Magog, mupatimaw si Eliyahu or si Propeta Elias aron ipabalita ang umaabot nga panahon sa Mesiyas. So sa Malakay sa English or Malakyas sa Bisaya, chapter 3 verse 23, ingon dinhi, pamati kamo sa dili pa moabot ang makililisang kaayong adlaw sa akong pagsilot. Ipadala ko kaninyo ang propeta nga si Elias. Ibalik niya ang maayong relasyon sa mga ginikanan o sa mga kabataan aron nga sa akoong pag-abot dili ko tungluhon ang inyong yuta. So mauna og abot si Propeta Elias before ang ikatong final or ikaduha nga Mesiyas nga moabot. So kani si Propeta Elias mao ni siya ang mopaila sa tuang sa kalibutan nga mao na ni siya ang Mesiyas nga tuang ipaabot o ako ang dihugan ang iyang ulo og kaning lana. Kay sama sa tuang nasabtan ganina nga ang term nga Moshiach or Mesiyas gikan na siya sa terminolohiyang Moshiach sa Hebro nga abot pasabot dinihugan og lana. So naay mga propeta nga ginihugan og lana, naay mga hari nga dinihugan og lana. So those are
they what we call Messiah or Mesias. So tungod kay kaning maong Mesiyas nga atong gipaabot is mahimo man siyang hari sa Israel human sa gubat sa Gog and Magog nya mopatim-aw ni siya na ang mahimong hari sa Israel. O nya tanan ta sa tibuok kalibutan makailan na jud ta nga sila di ay sa Israel inubanan jud ay sa makagagahom. O nya ang ilang hari mahimo na siyang impluwensyado na sa tibuok kalibutan. Nya katong mga maalamon katong dili mga gahi o kasing-kasing kasabot gyud nga wala tay laing kapaingnan kung gusto ta magpaduol sa tinuod nga makagagahom musubay ta sa mga pagtulun-an sa iyahang mga pinili nga katawhan. So makita nato dinhi sa Malakay 3:23 nga ang mga tao mubalik sa kamatuoran ug pagatul-iron ang pagkunhod sa kalibutan panahon nga wala pa ang Mesiyas. So diha dayon na ang iyang pag-abot sa katapusang Mesiyas nga kaliwat ni David. So may padayag na. So that ends our lesson sa Mashiach. Nations of